Kaya pod nila oy. Asa naman to? Mga medya oras naman kung pinaabot diri wa man joy naabot. Ingon sila mag-iya-iya daw migdala. Munang nagdala kog tubig. Kay mga ligo man daw migsapa karon. Maria, giniara ka nagpaabot? Dugayan nimo oy. Asa naman sila? Abot aso. Ay nana si Claire. Oy, Claire dali. Nagdala kog tubig, nya gipakapinan na kog baso. O aking dala kay Look Bread. Lubre do ko sana. Look Bread o kutsara. Ako kay chipon cake. Wow, kalami ana. Asa namang uban si Dudong Pawix ug si Biti? Kaya pod ano nila oy. Maria, Claire, Lucio, kanina mo? Nagdala kong soft drinks. Ayo Biti kay Ganina nakabot mo? Si Dudong Pawix na lang jud ang kulang. Unsa man imong gidala Maria, tubig? Oh, alangan. Kay kung matukan mo ana yung pan, amoy pang tulak. Nung unsa baya ka? Soft drinks man gud ang itulak Maria kay dali ra kay matunaw. Tulak, itulak ta nung unta ka. Yung saman, biyaan na lang natuto si Dudong Pawix. Himsa pa, buto lang sa nato kadali kay kita ba ninyo lima nagsabot. Kasi nadugay ra to si Dudong Pawix Maria kay nanugay pa to kahayupan. Grabe pong tawhana, dugaya pod uy. Wala biya ko na lang hidi mama no nga mulakaw ko. Mainit na nung niron akong tubig mo, imbis bugnaw pa ni Gika pagikan ako kaganina. Tawhana ni dugaya pod mo oy. Unsa man imong dala? Temsa. Grabing kutasa. Uy, Kutas. pasensya kayo ha kay kabalo na ba mo sa kuha na nagtugway pa ko sa kuha ang mga hayop no. Ang ako ang dala peanut butter. Tama, kay na ay look breed si Lucio. Ug kutsara. Oh. Tara. Asa man ta mga ligo di ay? Dito sa unahan oh. Limpyo. Way sasaw. Busay. Dili busay. Busay ba na? Sapa. O tara na. Inak ako kaliguon ba kay pati nang iganga. Temsa. Dire ta ninyo maligo. Kamagaw diri Maria oy. Bo ni inguni mo. Unsa man diay? Tanawa gud oh. O ni inguni mo diri na sapa Maria tanawa ko no piting mabawa. Ano man diay mabaw? At least limpyo. Kung gusto ka og lalom dito kas tunaan sa kabaw. Tara. Mabawa po ni diri Maria o tanawa o. Taga diri ra. Di man pud ta kalukso-lukso ani. Ikaw Maria, mabaw bitaw kay na oh. Saan na to pagsalom-salom ana? Gani no? Ay, naanak ko'y nahuna-hunaang nga plano. Kung gusto mo nga mulalom, tabangi ko ninyo. Paila na to na dira. Sige, dali! Claire, kami na upawid, Claire. Sige, ito giatan. Okay na. Dali, Claire! Dalam lagi kayo dito. Pwede na. Dali, dali kita buka. Kamay na kulang ani. Mulalom na ni Rod. Dudong Pawix. Pagkuha pa og para mabangil na to diri. Ini pahit na siguro ni. Awan nilalog na gamay no. Puyaw yun yung teknik Maria oy. Tagbago tagligo ani ron diri. Tanawa. Tama akong plano. Nilalom-lalom na. Kagani na. Taga diri man to. Karon taga diri na. Unsa man Dudong Pawix? Right ta jud mo Maria oy hawa na mo diha karon mo tin-aw ang tubig. Naunsa. Wala na kay bilib sa kuha. Tara mo ahon ta. Kay samtang magpahulata nga mo tinaw ang tubig. Mangaon sa ta. Sige, dali na mangaon ta. Yung sige nagdala aning chipon cake. Ako. Alam ni ani oy. O wala ko nang dala peanut butter. Wala ay palaman ang kuan. Ani. Ay palaman ang libre. Si Lucio. Haya oy. Salay ko bi. Mga tabi. Lami asa chipon cake oy. Kaning libre na kuha kay. Sigurado ko clear ba? Sobra rin ninyo itong Pasko. Hindi na lang kukuhaan ka lula. Ano ba? Kilala mo, hindi sila dalaan eh. Sobra po na itong Pasko. Kaning kuan. Kana, sigurado doon na sobra itong Pasko. Kinuhaan naman. Dihatang kaling sa mong silingan. Dihatang ko niya. Wala na mo nagdala sa inyo ah. Wala oy. Kani akong tubig. Kaya dili ka basta-basta. Dayon kay kong kabaan ani. Uya ka. Dayon kay kong kabaan ani. Asa dapat? Ha? Kuan pa ni. Digos pa ko nangabo ani. Ki atram dagway. Taga ilane gina ko tirada. Taga ilane gina to. Basi sa para na ni magkuha na ha. Unsa baya mo oy? Dili ni basta-basta sudanan sprite. Di mga unta. Kapit ka mo tanyaw ko, maligo na taron. Dili na mo dili, okay kay dili oh. Ah. Ah!
swimming pool. No. Manghihimay ako! Hihiraan, be! Ako po! Kailangan po niyo di Maria. Pero oy, bantog na init dahil. Balik ko sa mamaw, be. Klaro na yung bayhan.